Magsagol ba? Pwede bang sagolon ang yawa o Ginoo? Pwede, dili? Kinsay mo ingong pwede, taas ang kamot. Kinsay mo ingong dili pwede, taas ang kamot. Ah, maayo kay naay ni isa. Unya, ang uban nga wa mo isa nga sobras katunga, unsa mo day inyong baruganan? Pwedeng sagolon ang yawa o Ginoo o dili? Wa mo'y gitubag kay wa man mo muisa sa inyong kamot, giyawaan na mo. Ano man, kay matod pa ni Jesus, tubag tubaga lang gyud oo o dili. Niya, kung wa gani kay itubag, pasabot dili oo, dili dili, iya na siyawa. Bantay mo ana. O tagaan ta mo og second chance. Kinsay mo ingon nga pwedeng sagolon sa atong kinabuhi ang yawa ug ang Ginoo, taas ang kamot. Naay usa, tulo, duha. Amay na lang na kay nitubag yun. Kinsay moingon nga dili pwedeng sagolon ang yawa ug ang Ginoo sa atong kinabuhi, taas ang kamot. Daghan pa gyud ang wa mo isa. Sige lang. Wap ana sila ma kaikyas sa yawa. Dili pwedeng sagolon. Matod pa ni Jesus, kung mag-away gani ang usa ka panimalay, ang membro sa usa ka panimalay mag-away gani, malhugno ginang panimalaya. Hugno. Kumusta inyo mga panimalay? Wa mag-away? Mag-away? Ah, hapit na na mahugno. Ah, karon ay gi kuan na gud. Unsa may pamaagi sa kalibutan aron masulbad kuno kining mga bati nga kinaiya o sitwasyon sa panimalay? Divorce, separation, divorce. Ambot ug mao ba nay solusyon? Kana bang tiwason gyud bungkag ba? Tiwason gyud bungkag. Ana. Ang gingharian gani kuno kung mag-unay away, mahugno. Tanawang atong nasod nga nagsige sa tag-away dinhi, ato mga politician nga sige away, dili ta ka barog batok sa laing nasod. Isip nasod, isip mga Filipinos, di ta ka barog. Ngano man, huyang kaitang mubarog kay kita mismo mga Filipinos nag-away. Wa magsinabtanay. Halingay imong tupad, ina, kumusta imong relasyon sa imong silingan? Pilipino man na. Na kumusta man? Wa mo mag-away? Ha? Oy, bisan gani diha sa opisina, away man gani. Away, opisina, linibakay, linibakay gyud. Dugay naman tang na-conquer sa laing nasod. Una, kining atong mentality. Nakuha na ta, tanawa, kasagaras mga Pilipinos, dili non tanan, ang hunahuna, mu-abroad ko, mu-abroad ko, kay tua didtong akong maayong kaugmaon. Naa na sa atong hunahuna, gipatay na nato daan ang atong nasod, ningon na ta, anhi kas Pilipinas magpabilin, patay ka dinhi. Ana, abroad gyud ko, abroad, abroad, abroad. Hastagod pare, abroad. Dadi ko mo abroad eh. Kadakos kolekta din eh. Kumpara rin ito. Abroad, abroad. Naka na, conquered na ta. Ana. Niya, unsaon na to pag pag alkontra ang mga nasod nga mo mudaog-daog nato nga gusto maganitang muadto sa ila. Wa na, pildi na ta. Ikaduha, in relation gyapon aning abroad, abroad, kinahanglan kamao kong mosulti og laing pinulungan kay kining pinulungan nga Pilipino or Cebuano or unsa diha nga nag-unang dagkong pinulungan sa Pilipinas, labi na ning Tagalog, wa ni ayo, bakya bakya may ginang "Stand up, stand up, take your food, take your food." Don't do that. Don't that. That's bad. That's bad. Ah, nya adto mas bukid, di man kay kamao sa bad baya na, bad baya na. Ayan na, ayan na buhata, bad baya na. Maningkamot gyud in English. Awa na, sa ato palang daang patriotism, ang ato palang gugma sa atong nasod, nga matod pa ni anhing Jose Rizal, ang hindi magmahal. Unsa to? Sige, sumpay na. Wala magimo kibaw day ana. Famous kay na. Ang hindi marunong magmahal sa kanyang sariling wika. Sa to? Mabaho pa kaysa lata nga isda. Unsa na pagsulti sa Tagalog. Kay ang kani manggong pinulungan, tanawa ang mga nasod nga mga kuan kayo, kana mga gitawag nato karog superpowers nga mga nasod. Kana bang nisikat gid sila ba? Unsa may una gid nilang gihiusa ang ilang pinulungan. Dili sila mosulti og laing mga pinulungan. Og mosulti man sila, secondary ra gid na, least priority. Pero di gid na nila ilisan, superior gyud ang ilang language. Oh, pangita mo mga nasod nga kanang lig-on kayo nga magsigig istorya og foreign language. Naa di ay. Pero kita, sus, usahay maglibog ta kinsa ning atong gika atubang sa man ni American, Korean, unsa hasta atong mga kanta, hasta atong mga movies, ari na kita sa foreign kay kanang mga movies nga mga Pilipino bakya, bakya. Sige, lingya imong naong. Tanawa mga naong anang imong tupad. Naapil na sad na magpablan sa buhok, magpaputi sa naong, kay kining mga color sa Pilipino, kining mga colors buhok sa Pilipino, kining mga kilay sa Pilipino, bati na, kiskisa na, ilisi ng color, ilisi na, kay bati na, bati, bati. Wa na, conquered na ta. So in short, wa na gyoy Filipino nga gitawag natog tinuod or jutay na lang kaayo ang tinuod nga Filipino na nga igo na ta sa colonial mentalities and practices and cultures. Pun-an pagid aning social media karon nya, daan na tang huyang aning colonial mentality ana. Siging tan-aw anang kuan, ang mga culture na sa laing nasod mo atong gisunod, nahugno na ang Pilipino, hugno na. Na karon di na lang sa tas Pilipino, ari tas pagkakatoliko. Kumusta mang atong pagkakatoliko? Sige, lingiya imong tupad. Ing nakatoliko kan tinuod? Nakatoliko ka? Ha? Unsa man ang Katoliko nga tinuod? Maglikay sa sala. Diri sa unang pagbasa, ang sala mao'y mibungkag sa relasyon sa Ginoo og sa tao. Nahinginlan sa paraiso ang tao kay nagpadala sa bitin. Ang tinuod nga Katoliko andam magpakamatay para sa iyang pagtuo sa Ginoo. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, kining atong lawas nga madugta ato ning biyaan. Siguruon nato pagtan-aw ang atong dili makita nga kinabuhi. Unsa man kinabuhi ang di makita? Ang atong kalag. Ang tinuod nga Katoliko nagmahal sa kalag. Gitagbaw niya ang iyang kalag, dili ang iyang lawas. Giling nga imong tupad. Inaway nagpuyo-puyo sa inyo? Naway nag-live-in? Na? Wa. Sa ako naa, naidaghan. Sa akong kaliwat, naidaghan. Di man gina maminaw sila nako. Sa magwali ko, masuko pa. Pero nasa uban hinoon, muingon sa nako, "Nakaamgo gyud ko, pader. Magpakasal na gyud mi." Ah, karon lang yung few days ago, dinhi ni anhin ako, "Pader, nagpa-picture mi kay nagka-reunion ming mga managsuon." Nako, ngano man? "Tungod sa kasal aning among igsuon. 30 na ni kapin katuig nga way kasal." Nya ni dool din siya nako, "Pader, salamat jud ko nimo. Ang una gyung nagsigig sunod nimo ang ako gyung wife. Na in love siya nimo, Pader. Sige siya buntag gabi, sige siya paminaw nimo og ningon gid siya dong din agid mada. Siguro na jud ko nga kita padong na kita sa impierno ani." Mao na kung mahimo mamalig tas Ginoo. Nagpakasal sila, porti niyang lipaya. 30 ka tuig kapin, pero naay uban nato dinhi magsige gyud pagahi sa ulo, di gyud maminaw. Nya Katoliko pa ka na, nagpuyo-puyo man ka, nahigugma man ka sa sala, nya kanang sala iya man na siyawa. Gilaing pangutana ay naway nagkabit-kabit sa inyo. Naway nagkabit-kabit. Wa. Og naay nagkabit-kabit, di gyapon ka Katoliko. Gisagol nimo ba ang Katoliko og ang demonyo? Ah, sige, ingna na sad. Way nagkinihaay sa inyo tungod anang utlanas yuta? Mga managsuon, mga kaliwat, way nagkinihaay tungod anang yuta? Wa. Og naa, dili ka Katoliko. Nga sige kag simba, sig simba, ah, way ayo. Lain na sad. Ingna, way nagkinihaay or nagbinungulay sa inyo tungod anang utang? Wa. Way nagbinungulay. Og naa, dili gyapon ka Katoliko, demonyo ang imong gisunod. Ug uban pang mga pangutana. Pasabot, matud pa ni Kristo, kung gusto nimong ilisan ang taong kusgan, pangitag mas kusgan aron hinginla ng tawhana or gapuso ng tawhana. O kinsa may mas kusgan, mga igsoon, sa atong kinabuhi? Ang Ginoo. Ang yawa mubungkag sa atong relasyon. Naay mga malipayon kayong pamilya karon, wa na magtingganay. Nangalusno na. Ngano man, tungod lang gyud kay gamit anang sala. Unsa man tong sala? Kana lang capital sins, memorize lang na: paligas, pride. Sa tong usa, anger, lust, envy. Sabi na ba sa paligas? Gluttony, avarice, sloth. O, kana, garbo, kasuko, kalaway, kaulag, kasina, or jealousy, envy, nya patuyag kaon, hangol kay kaon, nya kanang pagka hakog, hakog og mga butang, mga bahandi og gahom, og kanang katapulan, puwerteng daghanang tapulan karon. Unsa may timaan sa tapulan? Di gyud mulihok basta way suhol, mao nay tapulan. Ayaw nang tapulan nga nagligid-ligid lang. Pasabot ana, nagligid-ligid na, di na mo trabaho kay wa may suhol. Suhulig dako, mo trabaho ng animal. No, naidaghan. Akabo di ay, lingi ay mong tupad. Ingna, sugot ka patrabahoon, way sweldo. Ingna, ingna. Sugot ka mo trabaho, way sweldo. Oh, di na mahimo eh. At tapulan ka. Kaya ang tinuod nga mga lagad, matud pa ni Kristo, dili mangayog bayad. Mudawat lang kung unsay ihatag. Mao nay kinabuhi ni Jesus, kinabuhi ni Maria, kinabuhi ni San Jose, kinabuhi sa mga santos. Mao nang napildi nila ang yawa. Nakaron, unsa may mas kusgan? Pride or humility? Mas kusgan ang humility. Basta imong yung palihokon ang pagpaubos, mabuntog gid ng pagarbuhon. Wa gyud pagarbuhon nga dili madutlan sa pagpaubos. Oh. Pero ang pagpagarbo di ginakaduot sa mapaubsanon. Para kung na asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, sige lang jud ingong "I love you, I love you, this cannot change my love for you." Nang lagom na imong naong, "I love you, I love you." Moabot yung panahon ka ng imong bana, di na gina mo kulata nimo. Oh, muyaw-yaw na lang na, pakon tanong ka, buanga ka. "I love you, I love you." Ana, pero wa na kay ngipon, hurot-hurot naman ana. Pero sige lang ya pugag ingong "I love you." Ahangtod yun ang imong bana, magsige na naggakos nimo. Ngano man, ma-stroke man na. Ah, sige na nag-agbay. Ana, ano? Oy, moabot yung panahon nga moampo na nimo, magsige na nagpangita, "Day, asa man ka, day? Atiman ako, day. Salamat kaayo. I love you, I love you." Ah, patay ginawa eh. Patay. Adi di tinuod. Buntog gina og magtupad ginang humility og ang pride. O bitan na kanang naay mo report nako, "Pader, unsaon man ni nako akong asawa, di naman ko padulgon ani, di naman ko pati tinggan ani." Nako, sikiti lang. Sikiti ba? Padul lang gyud, asawa ko na nimo. Isa niya kulatahon ako, pakulata lang. Humility ba? Dawat lang yun. Ana niya, sige lang isag ingon, "This cannot change my love for you." Isa niya na na may laing laki, naku, alagari, sikiti. Hastang laki, ana, higugmaa. Sa paita sa dana pa din, naku, pride sa na imong gamit. Ayaw gamit og pride. Tanaw na to kinsa gyud mga lusno ani, kinsa gyud mabuntog, humility ba o pride? Pilde ginang pride. Oh, kanang last, last kanang kaulag at bangi ra gud naggugma og kaputli, samas gibuhat ni Maria, giminti niya ang gugma og kaputli, patay ginang last. Mauwaw gina. Bisan ko dinhi simbahan, tanawa na magi moder usahay nga mosulob og kana mga spaghetti, ana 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 ba, nindot ba tan-awon, malipay biya ko magtan-aw ana. Pero moabot yung panahon nga sa sige nimong lingi-lingi, ang imong mga kauban nagsulob og tinarong, gitabunan ang lawas, gitinarong og sulob. Moabot yung panahon hilasa na ka magtan-aw nimo. Niya may akong namatngonan dinhi nga sa una dagko kay kanal dinhi, ana nigpakalawat nako, mo lipay sa ko magtan-aw sa kanal usahay. Kanal, kanal, lawas ni Kristo kanal, ana. Pero karon ilan ang gialihan? Gialihan na dire. Nako, ay naman to. Otro sa ding giyawaan. Wow, ay, nalipay ko. Kaya ni ako'y naobserbahan din hing pipila, di man ko moingon. Nabi tayo mga ako, "Pader, butangin nag-dress ko diha tubangan ako." Di ko eh. Huwato nako nga sila mo ay mopasod sa Ginoo. Kay magbutang ko dag dress code, mura ni dinig military camp nga naay mga rules. Mura sa nig opisina, this is church. Welcome ang tanan dinhi. Sinatia ang Ginoo ug makasinati na kas Ginoo, everything good will follow. Pasudla ang Ginoo nimo, everything good will follow. Oh, hinginla na sa Ginoo ang mga yawa nga naa nimo. Kamurong mga bana nga nanaghilak tungod ng inyong asawa, buhata lang gid ang maayo. Mahinginlan ra ng yawa diha. Makapuntos ra gyud mo sooner or later. Oh, kamong mga ginikanan nga nanaghilak, kamong mga asawa nga nanaghilak tungod anang inyong mga bana, inyong mga anak nga mga buangon kayo, gamita lang gyud ang Ginoo. Everything good will follow.